everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kadaugan. Asa naman sa ara? Doon may gawas. O, bagay siya gawas niya. Niya nagbit-bit ko nining karuti. Uway ng karuti. Oh, usa to? Murag doon ay mingumog. Oh, pangas ka! Usap niya. Liyo o tigre? Gibang ko na. Dagdagan kini, paingon tiri ko. Budakan ko. Ara! Ara, tabang! Tabang, Ara! Doon ay liyon! Ara! Ulahin ka na kumusuot ka pa din eh! Palayo na lang! Doon na ni mong leon, Herbert! Animal! Dulas ka na ko! Naggangan ng daan na baba! Dagan, Herbert! Dagan! Mamatay ka, anak! Kunis-kunisod ka, anak! Wala ko lang mahimon ini! Mugdagan ko! Pagkabuang ni nganong nasubo mo may nanipita. Animal. Kusto kay midagan ang leon. Asa ko nini paingon. Arabay kahoy nga akong makakatkat ako. Pulos kural ang palibot. Dagan pa! Si Herbert, nagkapuong og dinakan. Kinuko na kadaol ang leon niya. Pagbantay, Herbert! Doon na ka ni mong leon! Kutas na kayo. Kutas na kutas. Wala ko lang mahimo. Unong ko! Ato bangon ko ang leon. Mihunong siya. Nagduko-duko eh. Unya nagpasimplat na ako. Simot-simot ay. Kapakong ginin akong kanada. Mitutok siya na ako. Hagtan ko pagkunit kining karote. Che! Gusto. Matod pala tatay, basta naingon na iro ka ni mo pungko. Mahadlo ko, mo pungko ko. Punit ko akong pato. Minga nga baba. Labayo ko siya. Naigo ko siya. Aksughanti ka. Murag na suko pa kayo. Murag buhabag na siya. Milokso, nagangga baba. Uwa ko na may mo. Munanan ko siya ng karote. Naigo ko kaya baba. Misaylo. Dagan! Balik sagi! Balik! Kagusog pinagan, Herbert. Ugag leon, ikaw ko na usap siya kay Herbert. Pas, Herbert! Pas! Dagan pa! Doon ako. Di gibita yung pilote. Kuhaon kong pilote. Sapat! Karoon. Yan ang pilote na ko. Nagunitan ko na pilote. Hunong na sada. Mihine. Kiti bagay ko. Simot pa. Ingon sa nagpaniro ko siya kumuhaton. Hinay na siya kabandi. Wanya pa ng balinga nga kumbunal kaniya sa karuti. Doon na. Distansya lang mga tukado pa. Murag muhunat siya. Milaya ta paingon ka na ko. Dos lakon ko ang nagangani ang baba ni pilote. Igo! Ay! Natumbasan ko!
sa baba sa leon. Og si Herbert, nagligid-ligid. Og di na makapaak ang leon tungod kay maayong pagkatao pang pinuti sa baba. Salamat ako. Salamat ka namatay ang leon. Herbert? O, man, wa ka maunsa? Ara, unsa man ay binawaga? Imo kong ipapatay? No. Sorry. Nga kong ipapatay ti ka. Unsa man ay? Imo kong gilawag sa leon? Wa, oy. Ug sa pasad wag gid ko magtuo nga doon na bay leon din ni Herbert. O nga nung nga mo ko nung pasulad tos payag ni mo, be? Herbert, ulahin na kaayo kung ablihan pati ka. Muabot ang leon. Ug makasod. Duha na tang kunis-kunison sa leon, di ba? Tungod niya na, naniguro kasi mong kagalingon. Hinungdan kay gipasagdan ko nimo. Nga mapatay ko sa leon, mao ba? Wa, oy. Nga mataning himtabuan ano. Murag doon na may sabutahe, ani. Herbert, Mo ni gingon nimong practice. Saan ni practice, ha? Mamatay mata ni practice, ha? Usulti ang taga-ara. Panggan talaga, di pa ko gustong mamatay. Doon na pa'y nagkinahanglan ka nako. Ang akong manghod, si RJ. naunsa man ka Herbert, oy. Okay. Boy do aron mo tuog ka nga wa ti ka pasagdi. Sige. Mamauli na lang ta. Oh, mas mayo pa. Okay, ta na. Okay. Oy. Gisira ang gate. Oh my God. Herbert, tayo sa kong tao. Naghukas o nagkabulingit sa grasa ang nasira sa gate. Gibang kong na. Na nagkabulingit siya sa grasa. Hindi maklaro ang Patay ninyo ang akong leon. iyahat lang. Ikaw mo'y tagiya sa leon? Ako, Nganong gibuyam sa nimong imong leon? Gusto kang makapatay og tao ang imong leon? hello! Bayran mo dako ang akong leon. Matra, mabayaran ni mong dako? Pili babayan nimo si imong leon? Kay gipatay nimo ang akong leon. Pwes, patyon tasad ka! Trabiha ko nimo. Herbert. Kinabuhi si imong leon? Papailuan nimo kinabuhi sa tao? Hilom! Oh, please, maluoy ka na mo. Pag-ausam eh. Hilom! Ara, unsa man ni binawagan? Unsa man gining dapita? Ang makasud din di na makagawas nga buhi. Unsa? Oh my God. Kapida, kada kong tinungtuguran ni. Ako, sultian talaga. Sultian talaga. Igo na taong kong nanarbaho. Unya, maingon na hinuon aning tanan. Gida ako aning ara din he. Kaya doon ako ni-practice. Unya, mau ni may tabo. Maluoy ka nung. Pag-outside town me. Makagawas kong usa na kapatay. Ug ikaw na lang. Midol. Uy. Midol ka eh. Mura manig danlak kong dako man kayo atumangan. Usay may mo tuyo. Midol man ka. Ikaw mo ay nagpatay sa akong leon? Pwes, mamatay ka usab! Kinain mo! Gituo ko ni mo. Ginoo ko. Iwalwal ang iyong dila. Please. Hantod nga mamatay ka! Ginoo ko ayaw. Maluoy taw ka. Sir Herbert, sige. Ginoo ko gialsa. Nagkawil-kawil ang til. Tabang! Tabang mo! Tabang! Bay, Arji. Anong ka? Nahog man ang baso ng imong gigunitan? May haplot man lang. Kaanogon. Kaahusik sa soft drinks, eh? Ikuyawan mo ko. Nganom ka ni. Ay, pag-sure, naunsa ka. Lain man akong gibati bay. Excited na nga kang makita mong malis, no? Kuan, lain man bay. Lain gyud. Ngano man ka, oy! Palakam sa tanim mo. Oh, imong cellphone ay. Si Maris. Hello? RJ, what time ka mo ali? Inig-off ni mo. 9 o'clock. Half day na ko ron. Kay, naglain ang akong lawas. Mao ba? Muuli ka na? Inig 12, mauli na ko. Nahaon talang ka. Siguro ka? O lagi, muanha ko, okay?
O sige, magpaabot ko. Bye. Pero di, hapli rin si Maris. Kuhaon ko siya. Oh, wag tang na mong kakulba. Oh, Buang na eh. Kalit man lang. Ano ka ni? Puspusan ka siya! Puspus lang diha. Basta kay di ko ni balian ni Laki. Hapit na. Hapit na siya malago. Patyo gini, kunin mo ha. Slukon ko yung mga bata. Ako ko ka mata. Opsa! Ulian ko niya. Herbert, dagan, Herbert! Dagan! Wala na ganay. Patyo na ikaw niya ha. Pues, kaysa ipon ko niyang itlog. Ha! Di abaw. Karon, kining imong bitis. Puspusan ko aning karuti. Ano yan? Ha! Gusto na! Gusto na! Baayo gani kay nakanahon na kag tugsok sa iyang mga mata. Kung wa pa, mamiligro ka. Lugos na ko kaginawa sa iyong pagtuok diri ka nako. Mas may pamanlakaw na lang tamang gawas na tanin niya eh. Tana, Mas may pa. Tana. Oh, kadiot lang. Oh, si sir. Hello? Kumusta mo diha? Sir, hapit madisgrasya si Herbert. Hapit makaon sa leon. Og hapit mapatay sa tag-iya sa leon. Pag-amping mo. Asa si Herbert? Kadiot, sir. Herbert, si sir. ambi. Hello. Sir, Herbert? Kumusta mo? pahita ni sir ay. Hmm. Usom na yung kalakiya, sir. Hindi amang kuno minining dapit nga ngingalag Golgota. Usom na sir. Ipapatay ko nimo sir. No, dili Herbert. Gawas mo diha. Pinangga ti ka. Ang gawas ka mo sa labing madaling panahon. Oh, sir. Pag-amping. Salamat, sir, ha. Bye. Bye, sir. Oh, cellphone mo. Tara, pagkausun ta ni Sir Carpio rin. Tara. Dali, managan ta. Oh, Ang gate. suway na to. Suway na to. Imani. Sirado man yung pagkayo. Ikandaduhan man eh. Oh my God. Herbert, Animal. Suway na to. Di ba? Di di ba ka na? makaapli, Herbert. Usaman, watay laing kagyan rin eh. Okay, ato ta sa pikas. Tara. Okay, tara. Oh my God. Oh, Sirado gihapon. sirado gyapon. Pero, naay kaming kahoy nga atong kagyan. Mangat ka ta. Watay lang may mo ni. Mukat ka ta. O Okay? sige, bahala na. Mangat ka ta. Sige, unas pagkat-kat. Raga, Oh. Ginoo ko. may taong nagpusil na to. Oh, adias tuloy oh. Nagtiyon siyang rifle. Patay na taan ni Herbert. Unsa may atong buhaton? Ha, Herbert? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.